mga mananap, natay trending video hot topic karon ni Michelle Pax, aka babaeng marangal o ang lalaking marangal nga si Kramer Ford. So sa nato tagaan og reaction, intro sa tara. What's up mga mananaw? Musta mo dia? Karon na tay kuan iskutan. Kuno siya trending video o hot topic viral video scandal ni Michelle Pax. Alam mo na, vlogger po na siya. Michelle Pax aka ang babaeng marangal. Ano siya? O ang lalaking marangal si Kramer Ford. Mao po siya. Ano sila? Muna sila guys, no? Mga kamananap. Nalantawan ako nun siya gahapon. Sige na search sa naning Facebook. Ako'y nabasahan. Then akong research. Sus ko. Yeah. Ako po na lang taon vlogger po din siya. Yan si Michelle Pax, aka babaeng marangal. Binako Michelle Pax katong celebrity sa Hollywood. Napuday din sa Pilipinas. No? Mga kamananap. Ni siya reaction video lang ni siya. Nako. Mura nako good kaning video wala ta kabalo no. Wala ta kabalo. Wala mo juga wala ko kailangan ni gid nila. Ang ako ang narko gamay na balan aning Michelle Pax usa ka vlogger nya na ay 800k plus subscribers sa YouTube. Na daghan na kay nakailan niya ani mga YouTuber. Pero daghang galibog nga nganong nainigawas ngayang skandal. Ako po sige na kong search aning search scroll down kita po na ako pong search ako po ning gilantaw. Search lang niyo tong www.ph.com www.ph. Kabalo na mo kung saan na suito na mo asa na ninyo makita. So akong gilantaw, una gina akong lantawan kaingon din kong bahay gid ko ni sus karon rin lantaw na ko, nakitaan mo na ako tong igawas mo sa junior, duha ka junior kung nakitaan. Pagpaklag. Puro dahil ni sila laki di ay. No? Naglibog ka. Baik itsura, baik panglawas. Pero naaday juniors ubos. Ilan? O karon matingala ko. Gibaklag mo dahil no? Babae kasing-kasing di ay ya babae kasing-kasing pero lalaki gid ay siya tinuod. Sa paglantaw nako junior may nigawas. Yatay junior man. So galibog tanaw kung nganong na pani siya nigawas nga viral video o takabalo gihack o gituyog upload para salan ba magkwarta musikat o salan wala kita kabalog kung sa ilang purpose. So kani nga video
So, sa katong ganahan mo lantaw, search na ninyo, kabalon ako ninyo kung asa nyo na i-search, kamo pa. So, tani dili sila mabash, no? Sa ilahang gihimo. Pero, murag naagi na yung mabash, ana, sa ilang gihimo, no? Ako, bilang beginner sa pag-YouTube, adi ko katiguan na mang bash. Pero may na lang ko mag-subscribe no, magsigig like. Para, kuhan na ko tatanan. Ana ra ba? So, no? So, katora guys, akong reaction ana nga video ha. Una ginagong panglantaw. Bilang bye. Lalaki di ay. So, natawa lang niyo para makita mo. Usbon ako. Ato rin nyo i-search sa www.ph.com. Kabalon mo na. Kamu pa. So, sige. Bahala na mong search niya. Sa ako, manakog lang tawa na. Kung na-viral na pong bago, i-search na po na to. So, sige. Ngayong adlaw yung tanan. Babu, mga kamananap.